panahon sa mga competitions, bisag unsang competitions, ang nakita sa mga tao nga labing maayo maogyoy makadawat sa ganti. Pero sa competition sa kabalaan og didto sa langit, ang makadawat sa ganti kadtong nagbuhat og maayo nga dili makita sa mga tao. Ana, pananglitan, kanang lawas sa babay, maayo na, dili. Naiubang mga babay, i-display og maayo ilang lawas, wala na naiganti, peligro na nang maimpierno. Muna, kung gusto ka o sa kababay, nga gantihan ka dito sa langit, tabuni ang imong lawas nga nindot. Di ba? Kay ang Ginoo mo ganti man sa tago. Kanang pagampo, paghatag og limos, pagpalit og slat, unsa man na maayo na dili. Nagbuhat mo ana wa. Kana ayaw na mo pagpa-recognize, mutabang ganita, ayaw na pagpabasa gyud sa imongan. Muna dinis ato, sige lang tag-announce, pila na ka book slots ang nahalin, pero wa gid ta mag-announce og mga slatters, no? O na ngano man tabangan nato nga matagaan taggantis Ginoo, kay kadtong iyang gitaguan ang iyang mga maayo nga mga buhat og mga huna-huna, maotoy gantihan sa Ginoo. Ikaw niya padiringon man diha takpan ang lawak ug magampo, kita dinhi bagting pamanhinuos kampana nya kita man kaita. Unsa man ni? Sukwahi ini sa gisultis Ginoo o dili? Ngano man? Ato nang sirad ang pultahan. Dili na ingon anak ka literal ang gi-emphasize sa Ginoo, mao gyud ang kasing-kasing. Dili ta mangandoy nga daygon sa kalibutan. Inga ligay mong tupad. Inga nganong nangiskis magkaskilay. Nya og wa mangiskis kilay inga nganong nang limpyo magkasimong naong. Ana. Nganong nagpanindot man kas imong balay, nganong nagpalit man ka ng klasiha sa sakyanan, unsa may tumong nimo, aron ka daygon o aron makatabang sa uban? Kana ba? Kay kung ang ato ganing wa may problema ana, mangiskis ka kilay, kolor kas buhok, wa may problema. Makaayo mo na, pero unsa man na siya, aron ka daygon sa tao, daygon sa kalibutan, o aron makatabang ka sa uban. Palit kag sakyanan, kana mga mahalon kayong sakyanan, tag 6 million, tag 10 million, tag 50 million na sakyanan, okay raman. Pero unsa may tumong anong nipalit ka ng klasiha sa sakyanan, aron ba na sa imong kaugalingon o imong itabang sa uban? Kana mo na una-una. Nganong nagtukod man tag kumbinto nga mo worth nag mga 40 to 50 million. Sobra pag tingali ang magasto ana, moabot tingali nagduol-duol sa 100 million tungod aning ato sang pagpamalit ana mga yuta di silingan, apil pa ng balay nila ni cafe og bratiting ato na nang giguba nga tanawa diha di ba mura nag bag-ong tukod. Ngano man na, para tadaygon, para magpagarbot ang nindot kitag kumbinto, o para na sa pag-alagad sa simbahan? Kana ba? Ato nang huna-hunaon. O ang atong tumong, nga naas atong kasing-kasing o huna-huna, maunay tan-aon sa Ginoo. Di man na makita, di ara mo na sa imong kasing-kasing o huna-huna. Kung simba ko, kining tanan atong gibuhat para ni pagpagarbo, maimpirno tang tanan. Pero kung kining tanan atong gibuhat para ni pagtabang sa uban o pagpalambo sa pagtuo dinhi sa simbahan,
congratulations, no? Kutob sa niapil og palit og slot, malangit na mo. O, di ba? Atong pakpakan ang namalit og slot. Yes, salamat kayo. Muna, aron mo masayod sa atong mga nahitabo, ako sa mong i-update sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG, kining Paras Kumbinto, ang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, as of yesterday, nanatay halin nga 10,766 ka slots, na apay 49,234 ka slots, nga tag 500 pesos per slot nga available. Nga ang atong special slot katong sa tinga na to, Healing Joy of Santo Niño, nahuman naman to, no? Ang ato yung total nga nadawat nga slots ni abot og 26,867 ka slots. Atong pakpakan pakpakan mga slotters. Salamat kayo, ha. So ni sobra siyag mga 1,866 ka slots. Ang equivalent ani nga figure is 2,846,795.70 centavos. Nga nga to sang total nga expenses atong niaging Santo Niño nga celebration ning abot sa 2,823,857.08 centavos. So na sobrang gamay nga 22,938 pesos and 62 centavos. Pakpak, salamat kayo. Sa yun ang taana, nga mugasto tag 2.8 million para malipay ang mga kapilya, malipay ang barangay, magkahiusa ang tanang katawhan. Mahal-mahal baya, pero mas mahal kung patyo na to ang mga tao sama ng gubat. Ambot pila na kay gubat. Ato niya pangayo ang accounting sila si Putin o si Zelensky o pila na ilang nagasto anang pinatyanay. Hay may mas dako gasto ang pagtabang o paghiusas mga tao o sa pagpatay og mga tao. Hay may dako gasto. Ang pagpatay o ang pagtabang. Dako kay gasto ang pagpatay. Dako kay gasto ang pagbungkag sa katilingban. Gamay ra gasto ang paghiusa. Pero dako biya sa tingali kay magtukod tag kumbinto. Nya karon kay nisugod naman ang atong kwarisma, unya inighuman dayon aning atong kwarisma human sa Holy Week. Magsugod naman sa dang atong nobinaryo sa atong kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer, kay ato naman yung gitiming nga inig Easter Sunday, inig second Saturday of Easter mo atong pista. So magsugod sa mo Easter Sunday man taog March 31 karong tuiga, mosugod sa atong nobinaryo inig Abril 4 nya Abril 13 ang atong pista. So ato nasang pangandaman pinaagi og mga gastuhanan sa bana-bana namo karon sa atong mga gastuhonon uban sa atong mga activities nga giplano na agios mga 5.5 or 5.6 million. Asawa mo nga mura mo na subo. Asawan dayonon ni nato o dili? Ato lang ning kumpletohon nga 6 million. No. Nya sugda nato karon og tampo-tampo pinaagig slot. So naatay special slot nga bag-o. Ang atong title ani Divine Cleansing para na sa Kwarisma, nya Healing and Strength. Healing tungod kay si San Vicente Ferrer healer, nya strength tungod kay nakatukod tag kumbinto nga lig-on. Di ba? Lig-on na kumbinto ba? Adi mo to? Lig-on na to. Suway sa ka nga to kalig-on na.
So, divine, cleansing, healing, and strength. DCHS. Nya, kay duha man ni ka-celebrations, tag 200 pesos per slot. Nya, nagbaligya tag 30,000 ka slots. So good na ta karon. Ha? DCHS. 200 pesos per slot. O niya, 30,000 ka slots ang atong ibaligya. Nya, padayon sa tong atong DSAP, katong investment slot, nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, tungod kay daghan patag bayronon para gyud matukod na nato ang atong kulumbari, ang atong Constitution and Bylaws para sa registration sa CDA sa atong cooperative. Doon na final touch na alay mga wrong spelling o mga clerical errors nga gi-correct. Ay nautunta nga ma-finalize na gito this week. Kining tanan mga igsuon atong gibuhat aron sa pagtabang nya dili ni nato ang kunon nga dunay usa nato apil nako nga kita maoy hinungdan og maoy pasidunggan. Ato kining isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo. Muna karong adlaw gitudloan ta og fasting and abstinence karon as Wednesday. Fasting and abstinence pasabot dili ta mukaon nya di sa ta mukaon og karne. Abstinence nya ang fasting pwede rag mukaon og kausa sa usa ka adlaw nya dili na mukaon sa ubang mga meals nya kinsa may obligado nga mag-fasting ang batan-on pa kanang nag-edad og 18 ngadto sa 59 nya kanang senior citizen 60 pataas optional depende og mag-fasting mo nya kana sang 17 paubos optional gyapon depende mag-fasting nya unsa maning abstinence kanang di mo kaog karne para ni sa tanan nga dunay kabuot matured na panghuna-huna. So ingnon talang po nga mga 13 anyos ngadto na gyud kinatasan ana mag-abstinence. Matod pag diri sa unang pagbasa hasta pagani ang mga buntis hasta pang mga bag-ong kinasal hala malandong ta. Unya kanini ang atong himuon ang abstinensya og puasa karon Miyerkules Sabadles og sa Biyernes Santo. Nya kung gusto kitang ma-perfect og malaw mga atong pagtuo, pwede kitag mag-fasting and abstinence sa tanang mga Biyernes. Pero ang abstinensya para gyud sa tanang Biyernes sa Kwaresma o sa tibok tuig gi-encourage kita nga doon na kitay abstinensya kana bang pagpugong sa kaugalingon di mga og karne. Unya kung gusto kitang dili kita makatilaw kita atong 40 ka adlaw nga si Kristo nagpuasa og abstinensya kinsay makahimo ana ayaw mo pangaon og solid nga pagkaon suhod aning gikan karon didto na mukaon ini ka Easter Sunday. Ana, tistingi og daghan pa bang manimba inig abot anang Easter. Basin nas tampari dili na makamisa no. Pero naman gyud makahimo ana, depende lang. Pero ayaw na himuang nga pagpagarbo nya mingon ka yes, success dili pagpalandong paggisi sa kasing-kasing. Matod pa ni Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, o San Pablo ba to? Balik sa Ginoo, pakighiuli sa Ginoo, kay mga makasasala ta. Ang Ginoo nga way sala, miambit sa atong sala, muambit unta ta sa iya sang kabalaan pinaagis pagbiya sa atong mga sala. Mo nang nitubag ta sa atong salmo, maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Lingias katapusan ang imong tupad. Ing na pariharata pulos tasadaan. Ing na ba? Ing na don't worry parihas rata.
pulos tasadan. Ana no. Sige. Manindog na ta.